office key? Ha? Sure, oy? Oh no! Asa man din ako itago? Wala. Uy, tabang sa kubi. Asa ni nato itago? Ha? Inyo nang gisurrender niyo? Ha? Ako na din nag-drug cellphone, ani? Patay. Saan man din ako? Pasok ko nga mag-office key ni, oy. Ato, tatas na buho. Pwede dito sa ibo. Ato dito. Di babaw. Kuya, ay kung sa dito sa babaw. Di ni mo maabot. Wala. Dito sa. Wala. Klaro tayo. Akong hilaptan ba nila itong bag, no? Wala, klaro tayo, diri. Asa man din nato ibutang? Ha? Sir? Ay, sir. Kuan lang, sir. Karoon pa magapo ko kada ang cellphone, sir. Sure na, sir? Sure pwede? Ha? Sir, di sa... Office kit, sir? Ha? Sus. Wala ka bang ko? Kisa mayroon ko ba diha? Mga laki sila tanan? Ha? Padung na, are? Mga laki sila tanan lagi, wala budget. Sige. Yan na, sir. Padung na, kapit na. Ay! Ito. Takbot mo. Sir! Ano di ka, sir? Office kit ka, sir? Ha? Ewan nga yung mga, kung ano, nag-quiz mo gabi, sir? Nag-quiz mo, sir, ay? Oh. Tuon lang kami, kay quiz lagi